The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Ang atong takna, untop alas 6 sa buntag. Mga higala, mga ginikanan, mga kasama, sa gihapon ni ining adlaw sa Ginoo, adlawng Domingo, ang unang tulumanon, no, nga inyong madungog sa Arimen Dipolog, ang giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Aniya na usab sa kahanginan ang inyo gihapong magkauban, of course, kining ubos nyo nga lagad, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Pizza 26 sa bulan sa Hulyo, tuig 2015. No? Sige hapon, kining atong tulumanon, naka-live stream no, sa internet, sa website sa Arimen Dipolog, ang arimendipolog.weebly.com. Sa radio, sa AM band, sa 981 o 981 kHz. Sa dial sa inyong mga radyo sa 981 kHz. O gusab sa FM 94.1 megahertz. Okay. Sa miaging Domingo, atong sugdan pag hiskot no sa maong tulumanon kining mahitungod sa piyesta. Unsay biblical basis o unsa ang kaalam nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan kung ano nga doon natin mga kasaulugan sa piyesta. Kay kini usani sa atong mga practices sa atong tinuhuang Katoliko nga hangtod karon ubay-ubay paghihapon sa atong mga igsuong nahimulag ang wala wala gihapon makasabot ni ining maong kasaulugan, maong wala sila mo apil sa maong pagsaulog. Unang-una no, ato naman tong nahisgutan nga sa Oseas 2:11 no, sa Biblia. Doon naman ko'y pamulong sa tagna nga adunay mga practices o mga pagbansay sa daang kasabutan kini pahulungon na no, atong sublion pagbasa dayon paingon na din ta sa sumpay no, sa mga wa pa nato mahisguti mahitungod sa maong issue no. Ato lang baliklantawon sa pag-una ang maong tudling, kay importante man nga tudling kay ang kapakyas nato sa pagsabot aning maong tudling sa Biblia
mapakyas po ta sa pag-unong sa tinuod nga tinuhuan nga gitukod ni Kristo. Mapakyas ta tungod kay naa naman ay nahimong panultihon nga daghang kaayong namiya sa Katoliko, dili tungod kay dili gyud sila ganahan sa Katoliko sa iyang kanang yabang kuan. Ang rason lang nila nga dili sila ganahan sa Katoliko tungod kay ang mga pagtulun-an kuno, mga pagbansay wala masubay sa Biblia. So kay mo man ay naa sa ilang hunahuna unya ang Biblia pulong man sa Dios, di modo kining Katoliko dili angay pasakupan. Mao na nga hisgutan nato ang Biblia. Kay ang Biblia ang tinuod no sa atong baruganan gyud niini no. Natuo man tag Biblia. Ang hinungdan lang nga nung gibiyaan ta nila sa atong mga igsuong nahimulag tungod kay ang ilang gihimong priority nga interpretation nga mo'y ilang gibarugan, ang ilang man pong interpretation. Ang interpretation sa Katoliko lahi mabod. O dili siguro nila madawat ang interpretation sa Katoliko, mao nang naapod sila ila. Pero sa atong nahibaw-an kinilang atong panghuna-huna mahitungod sa interpretation sa Katoliko nga moingon ta nga mauna. Pero actually wala lang yun ay tamasayod. Unsa gyud ang gitudlo sa Katoliko. Unsa gyud ang gitudlo sa Katoliko. Mahitungod ani. Nya dili ta kahibalo natural, dili gyud ta, no? Dili gyud ta mahimong kumbinsido ani. Ako bitaw sa una mo man ay nahitabo nako. Sa dihang wa ko kasabot, wa ko masayod unsa gyud ang katin-awan kahayag sa pagtuog Katoliko, mo nang ako pud untang biyaan ang Katoliko, no? Hapit man ako biyain ning tinuoang Katoliko niadto. Okay, diretso na to pagbasa, no? With emphasis na, no? Diretso. Oseas 2:11, og hunungon ko ang tanan niyang kalipay, ang iyang mga pangilin, mga bag-ong subang sa bulan, mga adlawng igpapahulay, og ang tanang gitagal niya nga mga pangilin. Gisgutan diri mga pangilin kon mga piyesta. Kagahapon di ay tuod no kapiestahan sa dakbayan sa dapitan. Mao na nga murag nahaom po ni no labi na kung dunay mga nagpaminaw karon di sa dapitan. Ako ini bawaan ubay-ubay po diyang tigpaminaw di sa dapitan. O mao na nga mao ni atong hisgutan karon kini mahitungod sa piyesta kay nagisgot lagi pagpahunong og mga panagtigo, mga adlaw ipapahulay. Ako na ning gisgutan sa miaging Domingo nga atong sabton in context. Ang gipunting nga mga piyesta ani, mga panagtigom, mga kalipay unsa diha. Mao ni ang ilang mga pagbansay ni adto sa daang kasabutan. Kun Old Covenant. Dili ang gitumbok dire ang New Covenant. Mo gani timana nato. Kaya ang uban inigbasa ani wa na lagi piyesta kay gipahunong na na. Wa na lagi piyesta. Atong sabton in context kay duha man ni kasabutan god, daan og bag-o. Wala hisguti diri ang bag-o nga kasabutan. Ang hisgutan diri ang daang kasabutan, ang ilang mga kalipay sa una, mga adlaw nga pahulay og mga pangilin kon piyesta. Mao na. Dayon gihisgutan po ni sa Colosas 2:14-16 ni San Pablo nga matud pa niya gipapas niya ang tanantang mga utang sa Dios, no? Katong mga pasabot mga kasalaanan ba, no? Sa daan. Okay, na nato. Dayon sa pa giwagtang niya ang tanan. Pinaagi sa paglansang niini didto sa krus. Ang tanan nga gipunting dinhi mo tong mga practices sama sa ceremonial law nga gawas na sa divine law nga na Ten Commandments, no? Giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus, gibuntog ni Kristo ang mga hari og mga punuan nga espirituhanon. Gipasundayag niya silang tanan pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa iyang pasunding sa kadaugan. Busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon, imnon, o bahin sa mga adlaw nga balaan. Ay dili na to ni sabton hanga tanang adlaw nga mga balaan giwagtang na gyud, no? Referido ni sa daang kasabutan.
Giwagtang na to sa mga pangilin kon mga piyesta, bag-ong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan mga landong lamang sa mga butang o maabot apan ang katumanan mao si Kristo. Mao ni bantayan nato dinhi, no? Gihulagway ni Pablo diri gyud kun ato ning sabton pag-ayo, masabtan nato ni pag-ayo. Gihulagway niya diri ang daang kasabutan ug bag-o. Ang daan ug unsa tong mga kalagdaan sa una. Pero dili nato ni sinayopon pod pagsabot kinutlo ang Mateo 5:17 nga wala mo ni si Kristo aron sa pagbungkag sa balaod sa ni Moises. Yan, wala siya magbungkag ato kundi aron sa pagtuman niini. No. Well, dili ni nato sabton ba nga ug unsay balaod gyud tanan sa daang kasabutan mao ra gihapon sa bag-o. Kay nganong bag-uhon man og parehas ra gihapon tanan, di ba? Ang buot pasabot anang Mateo 5:17 ug unsay nalati diha. Sa kasulatan kinahanglan matuman na. Tumanon gyud na. Unya mayong kag tanang mga sugo ba sa pagtuman sa unsa nang sa kasulatan parehas ra bangod sa Bag-ong Testamento dili. Kay naa man gyud gipang tapos na sa krus ni Kristo. Sumala diri sa atong gibasa sa Kolosas. Buot pasabot pag-anhin ni Kristo, well ug unsa tong mga balaod nga iundang kay ilisda nagbag-o diri sa bag-ong kasabutan kinahanglan matuman na, no? Mo na gipasabot sa Mateo 5:17 ug unsay nalatid sa kasuguan sa Dios, sa iyang plano, tumano na. O katong daan pananglit katong mga seremonyalo o katong daan mga panagtigom nila tumanon to pero taman ra pud to sa ug unsa ug asa siya taman pananglitan kanang igpapahulay sa mga Hudyo nga Sabado tumanon na gituman biya na ni Kristo. So wala pa siya namatay din nabanhaw. Mo man gyud na sige man gyud siya tuman ana kay mo man gyud na kay Hudiyo man to si Kristo. Obligado man siya mosunod ana. Kay ang mga seremonyalo katong mga balaod sa daang kasabutan taman man to sa iyang kamatayon sa krus. Sa to pa before ana mao na nga dili kalikayan gyud nga si Kristo ug unsa pa na mga Hudiyo nga sa bag-o pa nag kuan kana bang paingon pa magsugod ang bag-ong kasabutan ni Kristo. Ang pagsil gyud niya sa bag-ong kasabutan mo man tong yung kamatayon niya. Di ba? So before sa iyang kamatayon, well obligado gyud ang sila, no, anang pagtuman anang igpapahulay nga Sabado. Daan nilang tinuhuan. Kay ang fulfillment aning Usias 2:11 nga pahunongon tong ilang panigtigom o igpapahulay, ang fulfillment ani sa bag-ong kasabutan man, no, katong kamatayon ni Kristo sa krus. So before sa kamatayon ni Kristo sa krus, so obligado pa gyud sila anang mga unsa pa to? Unsa pa tong mga practice nila katong mga piyesta nilang daghang kayo. Gani sa si Pablo gisgutan pa niya ng Feast of Unleavened Bread. Pero kung ato ning sabton po ng Feast of Unleavened Bread, no, sa pagsabot nga Katoliko ani dili nato ni awaton gyud ug unsa to piyesta nila sa una kay kinahanglan man gyud ilisda nato bag-o kay new covenant naman, no, kay ang sumpay diri o giingon diri kining daang kasabutan giingon diri landong sa mga butang o maabot sa to pa dunay o maabot nga kinahanglan diri ta mo sentro. Giingon diri apan ang katumanan mao si Kristo. Buot pasabot diri na ta mo pokus sa unsa ning mga kalagdaan sa new covenant. New Covenant. Unya, take note nga kining New Covenant, ang simbahan ni Kristo ang iyang katawhan gitagaan niya gahumpod. Kanang Mateo 18:18 mao ni Yahweh nga aron mahinay-hinay na tugsabot ng tinuoang Katoliko. Kay sa New Covenant gitagaan pod ang simbahan og gahom sa pagdili og pagtugot, no. Mateo 18:18 basahan na inyong Biblia, no. Ako sige na ko ning balik-balikon kay mao man ni Yahweh, no. Di ba niingon ko ninyo ang Yahweh sa panaghiusa mao tong pagtuo nato nga si Pedro mo'y gibilhan ni Kristo sa iglesia. Mo't pasabot dito ta mosunod sa pagdumala ni Pedro. No, dili nang mga founder ron sa ubang mga religion nga parehas ra nato taho ra pod. No, ang himuon natong leader una si Pedro kay si Pedro magyutoy gipili ni Kristo din. O kinsay napuli ni Pedro mo nang tan-aw nimo sa history niya sa Katoliko mo man ang Santo Papa.
Unang mutuo ta aning pagdumala sa mga Santo Papa kay sila may successors katungdanan nga gihuptan ni Pedro na kini pong kuan pagsabot sa kasulatan nga na inline sa Yahweh sa panaghiusa mao na nga kay gitapos naman itong daang kasabutan diha sa krus ni Kristo. Pero kung moingon putag ka ng kasabutan, dili po na ingon nga wala na siya'y balaod nga kana bang ingon ta lang kung moingon tagbag-ong kasabutan, giapil gihapon tong divine law sa Dios kay kanang divine law sa Dios yun kanang napulo kasugo eternal o kana amang irrevocable covenant man na. Meaning ang ceremonial law o katong mga balaod nga outside o gawas nas napulo kasugo mao ra to'y silbing gitapos sa krus. Kay kuan man to dili man to irrevocable covenant no, mga gitawag tog mga ceremonial laws no, anything wala sa napulo kasugo mao'y natapos ni Kristo sa krus. So samaan ng tuli, samaan ng tuli dayon kana pong ilang kung makasala sila sa daang kasabutan sa ang ilang buhaton ana mo ihaw silag mga hayop isip bayad-bayad kuno sa sala. Pero tama na sa krus ni Kristo kay ang katumanan gyud ana mao man tong dugo gyud ni Kristo, katong kamatayon ni Kristo mao man gyud toy tinud-anay gyud makapapar sa atong mga kasalanan. Sa tupa landong ratong sa daang kasabutan. So mao na taman ra to sa krus ni Kristo. Kana pong ilang sabat nga matunong og ikapito ka adlaw semana mao gyapon na gipasabot diri sa Kolosas. Taman ra na sa krus ni Kristo. Pero ang divine law anang sabat kanang unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay mao na irrevocable covenant. Mao na irrevocable covenant nga dili mausob unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Untiman-an biya nato nga dili specific nang ipapahulay diha sa napulo kasugo. Yung ingon ra man unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Nganong Sabado tong ipapahulay sa mga Hudyo sa una gani girespetuhan po na nila ni Kristo og mga apostoles sa bag-o pa ang simbahan. Nganong Sabado to kay ang ilang first day of work kana mang unang adlaw semana sa kalendaryo Domingo mao nang ikapito nila Sabado. Pero ang daan laging kasabutan ug unsa to ilang gipatunong nga ikapito pahunungon man na diha sa krus ni Kristo. So tama ra na sa krus ni Kristo. Mao bitaw nga pagkabanhaw ni Kristo kabantay mo ang mga tinun-an. Ang ilag yung espesyal nga adlaw dili Sabado kundi dili Domingo. Basahan ninyo o katubang Juan 20:19 katong nabanhaw si Kristo. O nagtigom ang mga tinunan sulod sa balay lang kay wa pa man sila kaugalingong simbahan. Sa balay lang sila magtigom then mutungha din si Kristo. Then pagkasunod po Domingo naa na si Tomas ipon na gyud nila pakita na po si Kristo gatigom gihapon mga tinunan. Mao toy tigom Kristiyano. Pero padayon gihapon nang ipapahulay sa mga Hudyo nga Saturday. Then before si Kristo namatay sa krus, dili na nato ikatingala mag-apil-apil gyud siya ng kanang igpapahulay sa mga Hudyo kay kinahanglan matuman man gyud na pong katong old covenant nga taman man to sa krus ni Kristo. So dili katingala nga dunay teksto pos Biblia mabasa nga si Kristo mopahulay gyud o mo anang Sabado o moapil gyud sa mga Hudyo kay obligado pa man sila ana before sa katong katumanan anang kinahanglan ilisdan o undahangan na ng old covenant. So, kung dunay teksto sa Biblia, kung ako malimot na Lucas ba to 4:16 nga nabatasan ni Kristo sa ipapahulay sa mga Hudyo nga moapil sa dito magsangyaw. Of course, so before gyud kamatayon ni Kristo, obligado gyud tanang mga Hudyo sa pagsunod gyud anang balaod sa daang nga covenant. Mao na. Then sa natuman na gyud to pagkabanhaw ni Kristo, mao tong kabantay ka nga ngano magyug magtiguman ang mga apostol Domingo man. Kung muapil po sila sa tigom sa mga Hudyo sama ni Pablo kay muapil-apil man po siya anang ipapahulay gyud sa daang kasabutan, pero wala siya mag-ingon nga kini gihapon ang sa bag-ong kasabutan. Muapil lang siya dito para makasangyaw siya gani in fact debate gali na hitabo ato. Para nako dili man gyud to kanang panagsimba nga para sa atong pareha sa atong panagsimba karon nga solemn walay debate di ba? Kadungog batag magdebate diha og magsimba sa atong Domingo. Dayon kana po siguro pagsimba sa mga Sabadista sa ilang Sabado gihapon, di man po siguro na sila magdebate.
Kay kanang simba nga solemn, wala gyud na kanang kaguliyang diha. Kanang magsugi ta. Di ba? Pero kanang igpapahulay sa mga Hudyo, basahan ninyo ng Juan 17 17:1-2, di ba? Si Pablo kada adlaw igpapahulay. Moapil lagi siya sa igpapahulay sa mga Hudyo diya sa templo, pero ang iyang gibuhat dili man ingon nga sa akong pagsabot dili man gyud nimo na matawag gan og kanang simba gyud, no? Kay baling lantugi man, gahisgot man, gatuki man og ayos Biblia. Di ba? Nya debate pa gyud na nagali pod usa ka anggulo ana nga posible si Pablo ang iyang gipangwali didto. Giklaro niya na nga biyaan na tong Old Covenant. Ang Old Covenant biyahain ani. Naagihapoy divine law nga irrevocable covenant, pero naapoy ubang mga balaod nga wala na sa napulo kasugo nga gitawag nag mga ceremonial laws. Apil na kanang mga kosher laws pud kanang sa kalanon, apil naman na kay gawas naman na sa napulo kasugo. Sama nang dili pagkaon sa baboy isdang walay himbis. Apil na sa gitapos ni Kristo sa krus. So before sa kamatayan ni Kristo sa krus, so obligado pagyud tanan mga Hudyo sa pagsunod anang Old Covenant. Mo na idi katingala si Kristo, Lucas 4:16, mag-apil gyud siya anang kanang kay kuan ba kinahanglan tumanon man gyud na. Obligado gyud ang mga Hudyo anang igpapahulay nga Sabado before sa kamatayon ni Kristo sa krus. Timanan gyud na to. Mo dili katingala si Kristo mo apil na. Pero pagkamatay ni Kristo pagkabanhaw, well, ambot no basig nalimot ko kay akong maklaro gyud diri mga bersikulos Biblia nga magpakita si Kristo magkatigom ang mga tinun-an Domingo man. Dayon ang mga apostol sama ni Pablo sa ako na laging giingon mag-apil-apil gihapon anang Sabado, pero wala na sila manudlo nga kanang Sabado mao gihapon na ang adlaw nga panagtigom sa New Covenant. Wala. Bisan si Kristo wala man gyud pud manudlo gyud diri sa Biblia nga sa New Covenant Sabado pa gihapon. Pero bantay mo anang gamit-gamiton sa atong mga igsuong Seventh-day Adventist nga naa ba man gihapoy Sabado. Naamang gihapoy Sabado kay naa sa Hebrehanon 4:9 gihisgutan diha naa gihapoy Sabado. Pero kabalo mo nganong kana may taktika sa mga Seventh-day Adventist kanang ilang mga debater nganong dili man gyud nila pilion ang pulong nga kanang dili gyud unta malibog ang mga tao. Kay kung moingon gud kag naa gihapoy Sabado nya na may mga tao gud maguna-una nga Sabado galibot pasabot 7th day of the week. Sa ato pa kanang Saturday. Sa ato pa naara gihapon dahitong Saturday o ikapito ka adlaw semana na misleading man na. Kay kanang pulong Sabado laing hubad na Sabat. Niabot pasabot pahulay. Kanang pag-ingon nga naa gihapoy Sabado but pasabot naa gihapoy pahulay. Dili na sabton nga ikapito ka adlaw semana gyud. Hinoon ang pahulay sa mga Hudyo ikapito ka adlaw semana. Pero dili tanang pahulay ikapito ka adlaw semana gyud kay kung Domingo ka mo pahulay di mo na imong Sabado mo na imong pahulay. So mo na nga kanang kainomdom ko sa kong kaatbang sa debate mo na iyang taktika na tanawan ningon ang mga Katoliko nga wala na Sabado. Nga iya ding murabag ipatuos mga tao nga hala sayop gyud ang Katoliko kay giwala naman ang Sabado nga igpapahulay. Nga naa pa mangyapoy Sabado. Well, mo nang iklaro na to unsa nang duha ka buot pasabot anang Sabado. Unang buot pasabot anang Sabado tinuod na ikapito ka adlaw semana. 7th day of the week. Pero ang laing buot ipasabot anang Sabado pahulay. O pahulay lang dili kay imong ipatapot yun ang pahulay o ikapito ka adlaw semana. Kay kanang pahulay gyud ang definition jud ana sa sugo diha sa divine law, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala gyud na maghisgot diha og unsa gyud nang ikapito diha sa semana. Sa ato pa kanang igpapahulay diay sa irrevocable covenant sa napulo ka sugo, ikapito ka adlaw human sa unom ka adlaw nga pagtrabaho. Wala maghisgot nga ang unang adlaw sa trabaho, kanang unang adlaw semana gyud. So kung gihisgutan pa na sa divine law o napulo kasugo nga irrevocable covenant,
Aminado ko, no? Aminado Gus Veritas nga kanang ikapito ka adlaw semana nga igpapahulay, dili gyud na pwede mausob. Aminado ko, dili gyud na pwede usbon ng ikapito ka adlaw semana kung giklaro sa balaod ang unang adlaw sa pagtrabaho. Oh, kung giingon diha, ingon ani pag ingon diha nga unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Dayon ang unang adlaw sa trabaho, kanang unang adlaw semana gyud sa kalendaryo nga Domingo. Dayon ang ikapito ana mao na igpapahulay. Ako mukuan ko mo uyon ko sa argumento sa mga Adventist nga dili pwede mausob ng ikapito ka adlaw semana nga Sabado. Pero wala man hisguti sa divine law. Ug unsang adlaw ka musugod og trabaho, giingon raman unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Sa ato pa si apil sa ceremonial law ang pagpili unsa kang adlaw musugod og trabaho. Apil kiwa man gilatid sa divine law o napulo ka sugo. So mo bitaw nga gibalik-balik na ko ni sa katong debate na ko sa akong higala nga evangelist sa Adventist. Ingon ko nga irrevocable covenant o dili mausab ng sugo nga unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Di na mausab. Kay kung maingon ka nganong Sabado, Domingo naman lagi inyo Veritas. Domingo mutakdo manghihapon na anang balaura. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Na kanang Domingo mahimo na ikapito kung musugod kag Lunes. Di ka musugod og Domingo. Di ba? Naabi to. Nya kay no covenant naman to, nya diri sa New Covenant ang gobyerno biya gitagaan biya gahom pod sa simba sa ni Kristo. No, nasa sa Dios na Roma 13 nga ang gobyerno gitagaan og gahom. Bot pasabot mo tahod putas mga balaod sa gobyerno. Basta dili masupak sa balaod sa Dios. Di ba? Kung malapas na po ang balaod sa Dios, kanang balaod sa gobyerno, preparable nga to nga mutuhuan na to ang balaod sa Dios. Pwede kita mga Kristiyano, pwede na to supako ng balaod sa gobyerno. Bahala nagprisuhon ta. Basta mo kontradik ang gobyerno sa balaod sa Dios. Pero kung ang gobyerno mohimog balaod, dili lang mo kontradik o dili lang niya supako ng balaod sa Dios, obligado kita mo mutuman ang mga balaod sa gobyerno. Unya ang giingon sa gobyerno ron unsa mang adlaw ta first day of work, Lunes man, bisag tanaw nimo diha sa kuan anang atong kalendaryo sa trabaho. Ang unang adlaw sa pagtrabaho ron Lunes na dili na Domingo. Mo na ang ikapito na to kung pahulay na to ron nga sa New Covenant, dili na gyud tong daan. Nga ikapito ka adlaw semana, unang adlaw semana na gyud. Dili ka musugod og ihap sa Domingo gihapon kay kung musugod gihapon kag ihap sa Domingo natural sakto gyud ang mga Adventist nga ikapito Sabado gyud. Unya kay kanang igpapahulay wala man na ibase diha sa semana. Wala man na ibase diha sa semana kung mahisgot kag napulo ka sugo. Kay unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay gud. But pasabot kana ding igpapahulay, ikapito human sa unom ka adlaw trabaho sunod-sunod. Nganong Sabado ang daang kasabutan tungod kay ang ilang unang adlaw sa trabaho nga gipili but pasabot no sa ceremonial law, sa daang kasabutan gipili nilang adlaw sa trabaho kanang unang adlaw semana. Mo na ikapito nila Sabado. Unya kana laging daang kasabutan tapuso na diha sa krus ni Kristo. Mo na sakto ang mga Katoliko nga moingon nga taman ra ang validity anang 7th day of the week sa krus ni Kristo. Mao na nga katong pagkabanhaw ni Kristo, mo ba ta mahibolo ngano magtiguman gyud ang mga Kristiyano Domingo gyud. Kay dili naman sila obligado anang Sabado. Kung moapil sila Sabado, ang ilang tumurang makasangyaw. Ato ra gyud ning usahan. Pero no ako ning na taas manong kay although atong topic piyesta. Pero related man guni kung masabtan nato ni nga punto kini mahitungod sa igpapahulay. Dayon sayo naman din nato sabton ang piyesta, no? Kay ingon na ni man na. So kung gitapos na tong Old Covenant, ang ilang gipatunong anang ikapito nga kanang Sabat sa Old Covenant, ikapito ka adlaw semana man mo nang musugod sila trabaho Domingo. Nya Old Covenant man na. Nya taman ra man na sa krus ni Kristo. Sa ato pa masabot nga pulihan yun naglain nga adlaw. Pero dili ka makaingon nga dili na ikapito ng ipuli kay kanang Domingo nga ipapahulay nato ron sa mga Kristiyano, mutunong manggihapon ng ikapito kay Lunes man ta musugod. Mao na nga miingon ta
Veritas. So wala naman katong igpapahulay mga piyesta sa daang tugon, tama naman to sa krus ni Kristo. Sa ato padrisan New Covenant, kinahanglan yun ay diskubrihon na to unsa atong mga kalagdaan na pod nga matawag na to seremonial. Ceremonial law sa New Covenant, mo na atong diskubrihon kay dili ra ba gyud na tanan mabasa sa Biblia. No. Dili ni tanan mabasa sa Biblia kay ngano man Mateo 18:18. Kanang gahom mo man na kay kining New Covenant ang Yahweh nato ani mao ning sumpay diri nga sa giingon ni Pablo apan ang katumanan mao si Kristo. Bot pasabot dirita mo focus, dirita maghuna-huna unsa ni mga sugo ni Kristo. Unsa man ang sugo ni Kristo? Panlitan magisgot tag kalanon. Kadtong tulumanon mahitungod sa kalanon gipasabot man niya sa Marcos 7 nga dili na kuno isipong sadda ng tao kung kita pagkaon. Pero sa Old Covenant na o kung kanang ang pagkaon apil gihapon na. Katong giisip nga mahugaw, isipon gihapon kang sad-an makakaon. Pero sa New Covenant, kung maghisgot na galig pagkaon, basaha ang Marcos 7. Oo, napay laing tudling ana sa Biblia. Katong nanudlo si Kristo, may tungod ana bang kaon? Ingon siya nga. Sa iyang pagtulunan ris New Covenant, ingon siya nga, kamo, dili gyud makahugaw ng unsay inyong kanon. Ang makahugaw ninyo ubot pasabot makasad-an ninyo kanang gikan sa inyong sulod. Ubot pasabot katong mga maot nga mga batasan. Mo na pagtulon ni Kristo diri. Dili na siya ang iyang gingharian diri sa New Covenant. Dili gingharian sa pagkaon, kundi dili gingharian sa pagkamatarong. Mo na nga sa New Covenant kabantay ta. Ang atong mga pari dili kayo mo focus sa anang naa nga pakasad-on ta magkaon kag baboy, tangol himbis kay dili na pagtulon ni Kristo diri sa New Covenant. Of course, sa Council of Jerusalem na ay ceremonial law ubot pasabot wala sa napulo kasugo nga gi-appeal nila gihapon diha sa ilang Council of Jerusalem. Unsa man kanang dugo. Kay matud pa sa mga scholar aning Biblia nga Katoliko mingon sila nga sa pagsugod sa simbahan ni Kristo, dili automatic nga nawala gyud tanan ng mga practices nga Hudeo. Kay syempre God, kana galing sa transition time, kana galing gikan sa daang covenant then mosulod na sa bagong covenant, dili man gyud na gyud sa psychology o labi pod imong tun-an gyud ang sitwasyon, dili gyud na automatic nga malimtan dayon ang ilang mga batasan o mga kinaiya sa daang kasabutan. Meaning, kay bag-o pa man, natural na agi mamilit-pilit nilang batasan sa ilang kinaiya o nabatasan sa karaan nilang tinuhuan. Pero sa anang pagbantay sa adlaw Sabado, ikapito ka adlaw semana. No. Katong pagkamatay ni Kristo, katong silang si Santa Maria na sa Lucas 23 gani nga namahulay silang Sabado. Dili man na ikatingala. Unang-una, wala pa po kaayo matudlo og ayo dito sa ilang panahon. Nga, ang mga Kristiyano dili obligado anang mga Jewish custom. So natural og unsa ilang nabatasan ila ginang buhaton. Bisag ako naman si Santa Maria. o katong insa patong tua dito. Wa pagugog kahibalo during that time nga ang Kristyanismo dili obligado sa mga Jewish custom. So natural ang akong buhaton katong unsay naandan ako. Ang naandan ako nga ang igpapahulay Sabado man gyud. So mobantay gyud ko anang Sabado. Kay wala pa mong kumaswito. Unsa ang New Covenant teaching ni Jesus Christ? Kung maghisgot galitag New Covenant teaching of Jesus Christ, tan-aw na to nang iyang gipanudlo das Biblia kung saan nang magawa sa iyang baba. Mo bitaw sa mga debate dili gyud ko mo limot anang pangutana nga sa kaatbang nako sa debate. Adventist akong opponent, mayon kong asa mabasa sa Biblia nga si Kristo nanudlo nga ang adlaw sa panagtigom sa mga Kristiyano ikapito ka adlaw semana gihapon kun Saturday. Di ko sila kabasaan na. Kiwa man gyud bisag usa ka bersikulo diri sa Biblia nga nanudlo si Kristo nga ang halandumong adlaw alang sa mga Kristiyano ikapito ka adlaw semana gihapon. Wala. Kinsa may nanudloan na kanara mga Adventist karon. Gani magkaingon ko nga kung tinuod ng ilang giingon nga
Veritas. Nga Sabado lagi gihapon. Kung tinuod na, well, kanang gihimo ninyo sa inyong mga pastor o kanang mga pastor sa Adventist, kung Sabado paghihapon, kung tinuod ng inyong pagtulunan pod nga naa tanan sa Biblia inyong baruganan o gitudlo, mangutan ako, asa mabasa sa Biblia kanang inyong baruganan nga sige mo og panudlo nga Sabado gihapon o ikapito ka adlaw sa semana gihapon ang ipatukmaan ng naa sa irrevocable covenant nga unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Asa na mabasa sa Biblia nga si Kristo nanudlo ana nga kanang ipatunong anang ikapito ka adlaw semana gihapon diri sa new covenant. Wala. Mga igsoon, in fact, kung saktuhon lang nila, di lang sila musimang ang insakto gyud nga pagsabot anang Hebrehanon 4:8 nga naghisgot naglaing adlaw sa pahulay, di lang sila mag-invento og ilang interpretation nga ilang sabton nga Sabado gyapon. Well, Domingo naman gina. Diri sa new covenant. Kay ang Katoliko moingon nga kanang laing adlaw diha sa pahulay lain na yung adlaw. Dili na ikapito ka adlaw semana. Sila moingon Sabado gihapon na Veritas. Pero para nako, kung sigurista ta, kinsa nga interpretation mo'y final o authoritative. Na para nako Katoliko man, nga interpretation mo'y final. Kay ang Katoliko base sa history mao gyud ni ang tinuod nga simbahan gitukod ni Kristo kay nagsugod man ni 33 AD. Kung moadto ka sa Adventist kanang gisugdan ni Ellen White, asa man siya gikagahom nga makaingon ta nga kanang iyang interpretation kasaligan. Nga 1844 man na nasugdi na iyang grupo. Asa naman tong gahom nga gitugyan ni authority nga gitugyan ni Kristo ni Pedro. Naara man na sa mga Santo Papa kay historically mga Santo Papa may nakasunod sa katungdanan ni Pedro. Mo na ako sigurista ko. Kinsang interpretation akong pilion naturally to sa Katoliko kinaan niya ang authority. Kay kining authority diri sa Biblia wala ni gihatag ni Kristo bisan kinsa. Kay kung gihatag pa na niya bisan kinsa, sa ato pa di ay kuan. Sigurado gyud nga magkabahin-bahin. Mo bitong nabahin-bahin taron kay kanang authority nga gitugyan ni Kristo ngadto ni Pedro wala na to sunda. Kay ang atong paagi inigbasa nato sa Biblia mo ingon din tag otorisado ko. Nya kilain-lahi man atong pagsabot, mo na malahi-lahi gyud atong tinuan. Mao na kanang Hebrehanon 4:8 diri sa new covenant gihisgot naglaing adlaw sa pahulay. Diskubriho na to ng laing adlaw sa pahulay. Mayong giglain, lain na kay mayong kag Sabado ikapito ka adlaw semana gihapon sa padili lain mao gihapon. Asa naman tong tagna nga katong ilang mga ipapahulay mga panagtigom sa daang kasabutan pahunongon. Wa da ito'y katumanan Usias 2:11. Diya man sila ma-inconsistent. Nga ang Old Covenant pahunongon da sa krus ni Kristo. Nganong dili man nila pahunongon ng ikapito ka adlaw semana. Nga wala man na diya sa napulo kasugod na ikapito ka adlaw semana. Katong akong kaatbang sa debate napugo siya gamit atong bersyon nga mabasa ng ikapito ka adlaw semana. Ano man kay mao ra man gito iyang dangpanan. Unya di man na mo salir ini cross examination ngano man kay ako man yung pangutana kanang hubara ni uyon ba na dito sa original o gidugangan nagpulong diha. Na mo tanawan ninyo na sa interlinear Hebrew kanang Exodo 20 bersikulo 8 ngadto 11 nga kana bang ikapito diha human sa unom ka adlaw trabaho gisumpayan man ng ikapito ka adlaw semana. Wala. Pero sa hubad sa Biblia ang gigamit sa akong kaatbang iya gyud nang basahon bisag ako dili man ko mo tuog wala siya kahiling ana sa original. Sa original wala gina butangig ikapito ka adlaw sa semana. Ang balaod jud sa Sabat, irrevocable covenant, unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay. Wala ginay ikapito ka adlaw semana. Kay kung gibutangan pa na, saludo ko nga kanay ikapito ka adlaw semana, dili gina mausob. Saludo ko. Nya mo na gibasa sa kung kaatbang sa among debate. Mo nang ako dili ko mo dawat ana. Basta dili na siya faithful sa original. Ako mo nang lanto sa original, wala man ay kapito ka adlaw semana. Sa ato pa di ay ang gigamit sa akong kaatbang
kadto noong hubad nga gidugangan. Maigo ra po siya siyang argumento nga iyang gamito naman ng pinadayag 22. Ayaw kuha ang siya sulat ni Juan. Ayaw po kuha ayaw po dugangi. Mo na iyang gamiton, pero ang Katoliko nga sabutan ng pinadayag 22 dili kay tanan dili pwede madugangan. Ang gipasabot diyang dili pwede madugangan kanang kanang suwat niya stagna kay ang gipasabot ni Juan Diaz pinadayag 22 ang iya manggisulat wala man siya magisgot sa ubang basahon. Ang giingon diha kinsa tong magdugang aning propesiya nga akong gisulat dire singular ang propesiya pinadayag ko no nag-ingon siya dili dugangan. Wala na maghisgot diha og balaod simbahan. Kay kung yung kagbalaod simbahan, pwede man makadugang ang simbahan ana. Kay naaman das Mateo 18:18 ang inyong idili diri syuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Then kung maghisgot putag seremonyalo, ang gipaundang katuramang daang covenant. Nakaron unsa man po'y seremonyalo sa bag-ong covenant? Mo focus ta diha sa simbahan ni Kristo. Nya si Pablo ilang mga panudluan na magyud manudluan ng baboy dili gihapon ni pakaon. In fact, nag-ingon mga isa ay mong tugot nga hukman gihapon mo sa inyong kanon. Nakining sa Kolosas 2:14. Di ba? Dayon, ang uban ang seremonyalo di nagyud mabasa sa Biblia para sa aning pista. Nyo covenant nga apil man na seremonyal gihapon ng piyesta kay wala man as napulo kasugo. Nganong balido ang mga piyesta nato ron nga inbintuhon sa Katoliko agi anang sugo ni Kristo sa New Covenant nga gitagaan niya gahom iyang simbahan sa pagdili og pagtugot. Kaklaro na Mateo 18:18. Then maghisgot po tag debosyon. Nganong ang debosyon sa Katoliko siging gadugang kay wala na hisguti sa New Covenant nga dili na pwede dugangan. Kana mga debosyon nato sa mga santos nga atong silang pasidunggan, pistahan nato sila sama atong pista nato gahapon sa dapitan. Balido na kay wala man na giapil sa gipahunong kay katong gipahunong ang katong mga panagtigo mga piyesta nila sa daang covenant na Oseas 2:11. Wala man diha may mabasa sa Biblia nga ang New Covenant ceremonial law sa iyang iglesia undangan na wala. Bisag usa ka bersikulo diri sa Biblia wa tay mabasa nga kanang bag-o nga mga kalagdaan o mga gipanghimo nga mga practices sa iyang simbahan, bawal na. Wala. Kay mo na makadaot nato kung mayon ta nga atanan gyud atong tuhuan kanang naa ra sa Biblia, litra por litra. Na unsaon ana nato pagharmonize anang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan. Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Of course, ang ipasabot ni Kristo diha nga pwede ta makadili og tugot sa mga seremonyal nga mga sugo. Dili gyud to apil niya tong iyang divine law kay katong divine law niya irrevocable covenant man na di man ta kausab ana. Kanang pag-ingon nga ayaw pagbato og laing Dios gawas kanako, pagtulunan magyapon sa Katoliko. Mo na nga kung dunay mga Katoliko magdebosyon og mga santos, wala gyud itudlo sa Katoliko nga ipaka-Dios ninyo na kay makasala man tag ipaka-Dios ng mga santos. Debosyon okay ra na kay wala mabasa sa Biblia nga bawal ng debosyon. Mao na. So, mao na mga igsoon. Nga ato ning balansihon og ayo, no? Mao na nga kanang atong pagtuos Katoliko nga ngano nga balido ng atong mga piyesta tungod sa gahom nga gihatag ni Kristo diri sa New Covenant sa iyang simbahan. Ang inyong idili diri syuta, idili nako sa langit. Ang inyong itugot na karon pananglit. Kung pananglit maingon ta nga kanang mga piyesta ron sa Katoliko wala na sa Biblia kay way mabasa sa Biblia nga pistahan si San Antonio, pistahan si San Vicente, wala bitaw na sa Biblia. Pero ang pangutana karon kay wala man na sa Biblia, balido ba na? Mo na dakong pangutana ron. Mooyon kaming mga Katoliko nga wala gyud sa Biblia ng pista ni San Vicente, pista ni San Antonio, ug unsa pa nang daghang kaing pista sa Katoliko ron. Wala gyud na sa Biblia. Pero ang pangutana, balido ba na? According diri sa Biblia kung atong sabton pag-ayo, para namong mga Katoliko balido nga naman. Kay diri sa New Covenant
gitagaan o gahom ni Kristo ang iyang iglesia. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot, itugot. So, matod pa sa mga banggiitan aning Biblia nga Katoliko, mayon sila nga ang gi-repair ni Kristo sigurado gyud ta seremonyal na. But pasabot katong wala nas napulo kasugo. Wala gipasabot ni Kristo diya nga supako na tong napulo kasugo kay gitagaan man tanya gahom. No, dili tato masupak ang napulo kasugo. Pero katong mga balaod nang gawas na sa napulo kasugo, didto ta ana pwede ana. So para sa anang pagpiesta. Kanang pagpiesta part na sa seremonyal kay sa daang kasabutan part man na nila sa seremonyal. Katong ilang seremonyal nga mga kuan tama na to sa krus ni Kristo mo nang ato nang giundang. Pulihan na tog bag-o sa ato nang gahom. Yamingon ng simbahan naamay mabasa sa Biblia nga pasidunggan ang mga santos. Sama ani masabot diri sa Juan 17:10. Og diha kanila mga santos bot masabot ani mga buotang tao, gipasidunggan ako. Dayon sa Mateo 10:41, giingon diri, ang modawat sa sinugo sa Dios tungod sa iyang pagkasinugo sa Dios, gantihan usab sa ganti nga madawat sa sinugo. Ug ang modawat sa tinuod nga maayong tao tungod sa iyang kamaayong tao, gantihan usab sa ganti nga madawat sa maayong tao. So, masabot diri kung si Kristo atong gipasidunggan, mapasidunggan pud itong nagdawat niya sama sa mga santos. Sumo na nga implied statement diri kining Mateo 10:41 nga kung gipasidunggan nato si Kristo, pasidunggan po nato ang iyang mga sinugo diri sa yuta. Kay si Kristo gipasidunggan man nato. So, matakdan po ning iyang mga sinugo sama sa mga santos. Kaya mga minsahero man ng mga santos. Ang pagkaminsahero sa mga santos, pinagi kung diri sa yuta pa sila sama ni San Pablo sa pagpanudlo. Dayon, kana pong intercession, 1 Timoteo 2:1 nga giauhag sa diri sa inyong covenant nga mopataliwala ta. Na 1 Timoteo 2:1 mo nang Katoliko nanudlo pod nga ang mga santos pwede makapataliwala diya sa pag-ampo. Dili sa pagka-Dios o kamatayon sa krus, dili. Pagpataliwala nga kamatayon sa krus kadto kang Kristo. Muna ibot pasabot anang 1 Timoteo 2:5. Tigpataliwala nga ang iyang kamatayon kabayranan sa atong mga sala si Kristo ra. Pero kanang pagpataliwala sa pagsangyaw, pagpataliwala pinaagig ampo, pwede na mahimo na to. Basahan ninyo ng 1 Timoteo 2:1 nga kanang mga pagpasalamat, mga supplications, mga pagpataliwala kun intercessions himuon kunos tanang tao. Mao na nga kanang pag-ingon sa Katoliko nga ang mga santos tigpataliwala, tinuod na. Pero ang gipasabot sa Katoliko diya, tigpataliwala sila sa pag-ampo o kung buhi pa sila sa pagsangyaw. Okay kanang pagsangyaw buhat man sa pagpataliwala. Ang kana pong imong iampo, imong isig ka Kristiyano, pagpataliwala mangyapon na. Gipasabot na. Basahan ninyo 1 Timoteo 2:1. Ang pagpataliwala, mga pagpasalamat kuno himuon sa tanang tao mangali. Ito pa, dili lang ka ng mga santos Katoliko. Bisag ikaw karon diyang naminaw, gisugo kas Biblia nga mo pataliwala ka. Basahan ninyo na 1 Timoteo 2:1. May siguro basahon ako ni, no? Ako ni ding imaraton dahil tapika mga igsoon kay nindot kay ni. Kay kung di po gana ako nihisgutan, mura magmakulang akong explanation. Kay kining topic sa piyesta importante kay ni. Gani no ang akong isunod ani kung maexplicar na nako ni, isunod nako ni unsaon jud na pagsaulog ng piyesta kay bisag na gihapon piyesta sa New Covenant, no? Sa bag-o na nga mga ceremonial law na to o ceremonial practices. Okay, gitagaan man tagahom sa Dios ana Mateo 18:18 ang inyong idili diri sa yuta, idili nako sa langit, yung itugot. Pero atong naobserbahan pod daghang kay mga Katoliko nga gasaulog og piyesta nga wala masubay gyud sa lagda sa simbahan. Plus anang paghubog-hubog, wala man labot sa kasaulogon sa piyesta. So dili gyud ta maghubog-hubog. Kanang mga kalawayan diha unsa diha, gibawal na sa pagsaulog sa piyesta. Di ba? Pero atong himuon mo po na po'y dili maayo po sa tong piyesta. Pero ang uban maingon nga dautan din na inyong piyesta veritas kay daghan man mga abuso. No, dili ang dautan ang piyesta. Ang dautan kanang mga binuhatan sa mga tao nga nagpista.
nga wala nila tumana unsay mga gisugo sa simbahan unsaon pagsaulog sa pista. Mao na, no? Kay ang piyesta god sa mga santos, ang gipuntarya gyud ana sa simbahan gyud, gikuhaan gyud og base kaning nasa 1 Timoteo 5:8. Giingon nga busa sa ulugon ta ang kumbira o piyesta sa walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daang patubo, nga mao ang patubo sa sala og kalawayan. Unsa pa giingon diri, no? Kundili sa pan nga walay patubo, ang pan sa kaputli og sa kamatuoran. Remember, kung ato ning hinumduman, ang gigamit nga pista dire sa pagpasabot ni Pablo katong pista sa daan pa ni kining Feast of Unleavened Bread. Kay kanang patubo god nagsimbolo na sa sala. So muna sa daang kasabutan naa sila'y pista nga kanang gitawag og the Feast of Unleavened Bread. Mao ni gisgutan ni Pablo dire. Pero kabantay mo nganong dili nato ni literalon pagsunod diri sa New Covenant, kay ang Old Covenant lagi ipatapos ra to diha sa cross ni Kristo. Mao na nga ang simbahan Katoliko sanglit linamdagan si Espiritu Santo gisabot ni nga ang gipasabot ni Pablo diri aning pistaha nga bantayan yun nato nga di ta mabulingan sa sala. Mao na silbing sa ulogon nato kana bang maningkamot ta sa kaputli. Mao na atong sa ulogon. Unya moingon ang Katoliko di nato ni literalon nga i-apil gihapon tong Feast of Unleavened Bread. Daan man ang kasabutan. Mao na nga ang Katoliko moingon nga ang kana lang iyang gitumbok diha nga pagkaputli mo na atong sa ulogon, pero dili na litra por litra nga magpista gihapon ta atong Feast of Unleavened Bread kay daang kasabutan man na gitapos man na cross. So mao na nga ang giya sa Espiritu Santo sa simbahang Katoliko moingon nga kana lang kaputli mo gyud na importante diha sa ulogon nato na. Sa unsang paagi gihimuan nag ceremonial practices, ceremonial nga kasaulugan mga igsuon. Muna, ang gahom nga gihatag ni Kristo sa iyang simbahan, ang inyong idili sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Muna, maingon din ang Katoliko nga, kaputli. Ningon si San Pablo, sa ulogon. Wa may laeng hunahunaan sa simbahan, kana mang pagpasidungog og mga santos, kanang pagpista og mga santos. Nga naman, sama pananglit, si San Vicente. Nganong pistahan na to, pasidunggan na to si San Vicente. Dili tungod sa iyang kadaotang tao. Gipistahan na to si San Vicente tungod sa iyang kaputli sa buhi pa siya. So, masabot nga kanang pista na to sa mga santos, mutakdo na diri sa 1 Corintios 5:8 nga sa ulogon ta, ang usa ka kasaulugan nga dili kuno ta mo gamit sa igpapatubo. Dili ni siya literalon gyud nato nga kinahanglan gyud nga magpista gihapon ta atong Feast of Unleavened Bread. Kay seremonya ra lagi na gitapos na sa krus ni Kristo. So ang iyang spiritual essence ani kining kaputli but pasabot pagkamatarong mo ni sa ulugon nato diri sa New Covenant. Na ang simbahang Katoliko kay gitagaan maggahom sa Dios ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit ang inyong itugot. Ningon ang simbahan. Kay gitapos man tong Old Covenant sa to pa kinahanglan ng atong pagsaulog bag-o pod. Nga kanang wala sa daang kasabutan. Ningon ang simbahan. Kanang pagpista alang sa kaputli sa santos. Kana mo itong pilion. Pangutana, aprobahan mo na sa langit. Aprobahan! Kay bag-o man ang kasabutan. Bag-ong kasabutan, timan na to, apil ng gahom sa simbahan nga gihatag ni Kristo. Kinaaman na sa bag-ong kasabutan ng Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Ingon na yan ng simbahan. Unsao man nato pagsaulog nang giingon ni Pablo diha nga magsaulog gyud sa kaputli. Katong Feast of Unleavened Bread usa to sa daan man tong kasabutan. So dili nato literal na. Kay gitapos man na sa krus ni Kristo. So wala dayon sa ulogon ng kaputli. Unsa man gyud pagtulunan sa simbahan, mao man ang pagkamatarong. So nakahuna-una ang simbahan, so bisan kinsa nato nga nakahimo sa lakang ni Kristo kanang pagsunod sa kabubuton sa Amahan. Mo na'y atong sa ulogon, pasalamatan. Mo na'y kinabuhi sa mga santos. Nagipasabot po na diri sa gipadayag 11:10.
malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Gipadayag si Jesus, wala di absolutely wala ginang pagsaulog, kay nagihapoy pagsaulog. Nya gingon diri, sa ulugon nila kini pinaagi og paghinatagay og mga gasa. Gipadayag si Jesus, mutakdo ba ng pista nato sa mga santos? Ani takdo kay kanang pista nato paghinatagay na gasa ngano man sayo nang ka sa imong tinuluan singot nimong trabaho kanang imong kinitaan inig magpista ta, di ba manghatag ta diha kay mupakaon man ta, di ba nga kanang pista mo tunong ani unya unsa hinungdan nganong magpista ta ana tungod kay atong gihinumduman ang kaputli atong santusa nga atong gipasidunggan. Sampol, San Vicente. Gipasidunggan nato si San Vicente tungod kay sa buhi pa siya naningkamot di siya ayo sa pagsunod sa mga lakang ni Kristo, mao nang kanang pagbuhat og mga maayong mga buhat, kanang pagtabang sa masakiton, unsa pa di na ako na isa-isa kay wala ang puko nalimot man puko sa tibok istorya ni San Vicente nya ikaduha na pud tay oras. So mao na ang kasaulugan ron unya kay ang mga masantos o ang mga tao magkadaghan man ang makahimo ana. Kay kung unsa to sa una, dili man kay sa una ra. Ang Kristyanismo apil man ron karon, Kristyanismo mangyapon ron. So pananglit ikaw karong naminaw ron, Katoliko ka din, buutan ka. Dayon mailas sa tibuok kalibutan ang imong kabuutan na ang simbahan mo pasidungog man nimo, ituboy naman po ka, okay ni si ikaw si Trapulano, ang ngayan kang pasidunggan. Pagkamatay nimo moingon din simbahan kini ato ning pasidunggan kay parang ato gyung masaulog ang iyang kabalaan, ang iyang kaputli. Siyempre wala na nas Biblia. Kay ang Biblia na tak-op per century man. Sumaw na nga tumiingon ka nga tanang practices gyud sa simbahan basahon sa Biblia, dili gyud. Dili ngano man kay daghan man nga mahukman o matugot sa simbahan awahin na wa pa panahon sa una. Kay kung moingon ka nga tanan yung kasaulugan veritas kinahanglan gyud basahon sa Biblia litra por litra, na patay hurag wa may tinuhuan na kasunod. Kay kana lang for example kanang pagbuhat og mga libro na wa man gisugo ng ubang religion ana diri sa Biblia, di man mabasa sa Biblia nga panulat mo laing mga libro gawas aning Biblia. Wala ana. Si Ellen White sa Seventh-day Adventist nanulat og mga libro. Ang Saksi ni Jehovah nanulat pog mga libro. Nga wala man na sila suguan na dias Biblia. Kung mingon jud katanan basahon sa Biblia, na wa gyud tinuhuan nakasunod. Sa labi na ng mga Mormons kay gidugangan jud nila Book of Mormon. Kitang Katoliko ana to dugangi atong Biblia. Unsa may atong gidugangan katong mga pwede ta mo dugang para sa anang debosyon, kana mga seremonyal nato nga kasaulugan sa mas pista pwede ta mo dugang ana. Kay wa man ta ani diri New Covenant, in fact pwede gyud ta kay naa man siya gahom ngayong idili itugot. Ang moingon kita unsay dili dugangan paitan ningon si Juan. Ay ninyo dugangin ni akong gisuwat sa pinariyag, manang wa po ni dugangin sa Katoliko. Wa ni dugangin bagoy taman ra man ni Kapitulo 22, versikulo 21. Wa man ibutangin diri 22, Rosario. 23, Pista ni San Vicente. 24, Pista ni San... Wala na mo nagipuno. Kay bolumi nga kung ipuno na mo na diha, kasala mi. Mao na kanang kami, igo rami mo puno, sa allowed mi mo puno. Pras anang kung imong tubig diha nga giandam, wa pa katunga pa sa balde. Tungod kay nakabasa ka dito sa Biblia lag ayaw pun di ni mo dugangan ng tubig da imong balde. Context to context na mga igsoon wala ko igong panahon. Nindot po tag i-discuss na kunig maayo labi na to galing mga address po nato sa mga Katoliko kay ato pong tarungon atong pista kay bisag sakto ni atong gibuhat kay gitugtan tas Ginoo sa langit ani tungod sa gahom sa simbahan, pero kanang atong mga abuso pod sa pagsaulog sa pista wala man ay apel. Manubag man gihapon dana mo na pahinumdum pod mga Katoliko para pod sana madasig po nato ang mga dili Katoliko nga maganahan po sila sa atong pista kay kung abuso po atong ipakita di sa pagsaulog sa pista di mo sila ganahan jud mo apil ana di ba bisag kinsa naman.
Pero mao na, at ang inyong sunod Domingo pohon kay ako pag yun ning i-expound og ayo mga igsuon kini mahitungod sa piyesta. Ngano nga magsaulog tag piyesta sa New Covenant pero dili ni daan ha nga covenant kay giundang na tong Old Covenant. So mga igsuon wa naman ko igong panahon ay ninyo kalimti nga si Veritas tao lang. Sabot pasabot nga napog ko'y mga kakulangon personal. Ailan ninyo i-appeal diri og kanang sunod kanang mga personal nako. Ang inyo rang tuho diri sa atong tulumanon kadtong mga pagtulunan sa atong pagtuo nga gipaagi diri sa atong tulumanon. Okay, sangalan na lang sa atong mahal nga inahan Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan. Kinilamang ang ubos niyong alagad sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas, uban sa akong amigo sa Pikas Lawak no, sa technical side, Dani Luod ug Taxi Ilumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ng istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Saan ka makakahanap ng maximum fluoride protection na 50% mas mura? Unique toothpaste na! It's your toothpaste at your price. Isa, dalawa, tatlo.